Balik na sadta sa atong naandan nga tighinlo sa atong kuko. Tuod sa katong mga nangita niya, ay tuora ra diri sa Purok 4 Garcia. Kini daplin sa kalsada, sakop sa Aurelio, ug kung mopalugsong ka, padulong sa Don Jose ang ilaha. Tuo nga banda, dihaan ang pandayan kana mismo sa Fortaleza Salon. Oh, nakatuod na ka? Ayaw naglangay pa. Diri na pagpahinlo sa iyaha. Bitaw, talag sa ay ug dili kanunay ang akong pagpahinlo sa akong kuko. Dili man sa lagi ko ganahan nga lain-lain ang muana-ana, muukay ug mukulata sa ako. Maong didto ra gyud ko motuod sa permi mo bagnod ug mohinlo nga pinangita nako. Sama ani nga pagkabirada, aw ganahan gyud ta. Kay di ba lahira man gyud kung siya ang magpermi sa imuha? Kay bisan og tulog-tulogan ra na nimo dinha aw mosalig na ka. Salig nga di masamad ug syempre masatisfied ka. Kay bisan kinsa dinha mao gyud na ang gipangita. Limpyo nga agi, komportable ug expert mo birada. Maong og magpahinlo ko, ako gyud ang tuyuon nga talagsara. Kay para akong ma-feel nga nagpakudkod gyud ay ko niya. Kini nga pagkadusdos, mao gyud ni ang akong pinaka-favorite sa tanan. Kanang kubal nga mugaan pag matangtang. Ambot lang sab ug mao ba na inyong ganahan. Kay basta matuman lang gyud ang akong gusto nga makuan, aw fights na nang tanan. O diba, ikaw nga naglantaw, gaan na imong paminaw. Basta imong makita pagkahuman, ingon ani na ang resulta.